Muna nakapait sa mga Christian karon. Kita nga mga Christian, ibaw tang nato sa sakto, pero atay himo. Nasi mo tapat be. Ano kay gihimo para sa Ginoo? Nga bisan mag-post na lang og verse. Kay di man ka kasulti, mag-post na lang kag verse, God is love. By Pastor Sabi kag Ginoo. Bisag ingana na lang ba ano kay gihimo? Sige kag scroll sa Facebook. Allah, sige kag scroll ka kakatawa ka tapos gusto mo ka kay dibati na pod. Ano pod nimo bastos na pod. Uy, makasaan na pod ka. Sige na tag-scroll, sige tag-tanaw mga sa nga mga salida di pa di man siya sayo. No, sige tag-guol. Sabi tautana dyan sila kayo. Lord, ikaw na dyan bahala nila. Pero ano kay gibuhat? Kabantay ka na kasi kag-guol sila mga sala. Pero wala kay gihimo ba nga mawalihan sila or ma-influence lang sila kasi Pastor Jonas. Sige siya kasig na mga pastor sa